Human nato gisaulog ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Gisunod nato dayon pag saulog ang kapistahan ni San Esteban, ang unang martir sa ato ang simbahan. Patod pa sa usa ka writer, si San Esteban daghan kayo og mga kahibulungan nga nahimo samtang dinhi pa siya sa kalibutan. O gani, sa iyahang paghimo sa iyahang pagka-diakono o pagsangyaw sa maayong balita o pag-atiman sa mga kabus, usa siya sa nakahimo pagbanhaw o paghatag o laing kinabuhi sa unom ka mga patay. So ingon ana siya ka milagroso. Ug sa diha nga gibayaw na siya sa altar sa kadungganan, isip unang martir sa atong simbahan, adunay usa ka tawo nga gihinganlan og marshal nga dili siya motuo kang Hesukristo. Apan duna siya pag-umangkon nga labi ka magtutuo kang Hesukristo. Unya, wala man say laing nahuna-hunaan nga pamaagi aron makatabang siya sa iyang uyuan nga labing masakiton ni adtong higayuna. Miadto siya sa simbahan diin ang patron si San Esteban. Dito sa altar adunay bulak nga gihalad ngadto kang San Esteban. Gikuha niya kini ug iyahang gisekreto pagbutang ilawom sa unlan sa iyang uyuan nga masakiton. Pagkaugma ang maong masakiton naayo. O sa iyang kahibulong nganong naayo siya sa iyahang seryoso nga sakit, gipatawag niya ang iyahang pag-umangkon o giingnan, unsa may imong gibuhat nako ngano nga naayo ako. Ingon ang pag-umangkon, nagkuha ko og buwak nga gihalad kang San Esteban og akong gibutang ilawom sa imong unlan. Ingon si Marshal ngadto sa iyang pag-umangkon, lakaw, pagkuha og pari kay karong adlaw magpabunyag ko sa Ginoo nga gisangyaw ni San Esteban. Og sa iyang pagpabunyag, iyang gilitok ang mga pulong nga nagkanayon, O Jesus, ibayaw ko ang akong espiritu kanimo. Not knowing nga kining maong phrase nga iyahang gilitok, mao kini ang gilitok ni San Esteban sa diha nga gibato siya aron mamatay. Ug maoto siya ang point of conversion sa iyang kinabuhi nga gikan sa dili pagka magtutuo nahimong magtutuo ni Hesukristo. Now, atong tutukan si San Esteban sumala pa sa pagbasa karong adlaw nga gikutlo sa basahon sa mga buhat sa mga apostolis. Matod pa sa maong pagbasa, adunay tulo ka mga lakang nga gibuhat ang mga pangulong pari, ang mga magtutudlo sa balaod, ug ang mga elders ngadto kang San Esteban. Kay ila mang nakita nga si San Esteban puno sa espiritu o kaalam. Ug hudlat kini sa ilahang presensya kay daghan naman ang nituo kang San Esteban ug tungod niini nasuya sila. O kay dili man sila makatugot nga mas daghan ang makatuo sa Ginoo pinaagi kang San Esteban, ila kining gibuhat ang tulo ka lakang. Ang una, ilang gihagit si San Esteban nga mag-argumento sila atubangan sa publiko. Pero sa ilahang kasurpresa, sa dihang ila na kining gibuhat, walay usa kanila nga nakapangahas pakiglalis kang San Esteban tungod kay si San Esteban puno sa espiritu o kaalam
ug ang iyang mga pulong nga gilitok daw pulong sa mga anghel nga nakapangangha kanilang tanan. Atong hibaluan, si San Esteban, disipulo ni Gamaliel. Kinsa man si Gamaliel, ang first disciple of Paul. O gikan kang Pablo ang kaalam ni Gamaliel. O gikan kang Gamaliel ang kaalam ni San Esteban, kinsa gipili sa mga apostolis nga usa sa moalagad sa mga kabos, but he is full of Holy Spirit and wisdom. Ug tungod niini, walay nakaako sa pagbuntog sa pakiglalis kaniya kung maghisgot na Ginoo. And it is the challenge of San Esteban, usag-usa kanato. We need to be full of Holy Spirit and wisdom. Ikaduha nga ilang gibuhat, ilahang gipasakaan og sumbong dito sa hukmanan. Apan sa ilang kasorpresa, matod pa sa unang pagbasa, sa diha nga niatubang si San Esteban diha sa maghuhukom, ang iyang naong niusab, daw naong sa anghel, ug ang iyang naong misilaw, ug diha sa iyang naong nakita ang mga sala sa tanang mga taong miakusar kaniya og sala nga bakak. Nahimong samin ang iyang naong misilaw, ug ang ilang mga sala napatak sa naong ni San Esteban, ug tungod niini wala sila makaako sa pagpasangil ug bakak ngadto kaniya, kay si San Esteban mismo maoy naghukom. Ang ilang sumbong batok kang Esteban maoy hukom batok usab ngadto kanila. So wala sila makaako paghimo niining maong sumbong aron pagdaot kang San Esteban. Kana bitong giingon sa in English, the truth shall set you free. Mao na siya'y nahitabo kang San Esteban nga unang martir. Ikatulo nga ilang gibuhat sumala pa sa unang pagbasa, ilang gihukman sa kamatayon pinaagi sa pagbato. But what is the most ideal action nga gibuhat ni San Esteban sumala pa sa unang pagbasa? Bisan anaa na siya sa baba sa kamatayon, he was able to stand up. O sa iyang pagbarog, nagampo siya nga nagkanayon, Amahan, pasaylua sila sa ilang mga sala nga nahimo. Pagkatapos ni ana, miingon siya, ang akong espiritu itugyan ko kanimo. Unsa may iyang point? Ang iyang point matag usa kanato, we must be willing to forgive our enemies. And let us give up our spirit into the hands of Christ. Manindog palihog.